Ay, naa na day kay anak inday Flor? O, taon na. Panglima na dyan taon eh. Ay, pagkapaspas ka. Ay, unsaon manang. Nga manyakis man kayo nga kumbana. Ay, pagkontrol mo day, oy. Naglibog palagi ko gunsaya ngayon among i-control nang. Kayong mag-pills ko, malipong man ko, oy. Nga, ingon ana, sad ko sa una day. Mautong, nag-ayode na lang jud taon ko ato. Ayudi? Unsa may meaning anak nang? Ay, ayode god. Inigotog, dagan. Ga? Unsa man ga? Kang kinsa man brief nga niya din, hey. Ay, kang kinsa pa? Idi mo ha? Ay, naa ba na iko'y brief ngayon na ni? Ngawa man. Kang kinsa man day na? Ngawa may laing laki din, hey. Ikaw raman. Ay, ambot lang uroy ni mo. Kay unsa man day pagtuon naman ako? Musulobog brief? Basig doon na kay laking gipasuod din, hey. Wag may laki, no? Unya, kang kinsa man day, ni? Ambot lang. Ay, kung ingnang misod na din sa bahay nga iyayahara. Imuha siguro na, oy. Nakalimot na siguro ka. Kay pataka na baya kagbutangan ng imong mga hinubo. Wansod ko inahinomduman nga ako ani. Kay baho palang daanan eh. Nanimaho ng paklay. Aw, nagpasapot ra jud ay nga imuha na. Unsa? Kay mao man baho di mo kundi ka maligo. Ngano gumaingon ani man ang baho sa kong pansalong? Nga 20 ka tuig naman kung may brep-brep. Ay! Aligod, kabalo ka mo luto. Kabalo mo kong luto pa. Sige, maayo noon nga. Unsa may nakabaloon ni mo nga luto, be? Mga bahaw, initon. Unsa man ang naa sa papel nga imong gigunitan bay? Kide, listahan ni sa mga tanang nangahadlok sa ako Yamat ragod. Hadlukan giday ka. Patanawa ko ko hanabe. Naaman lagi ning pangalan ako dre. Ngano man? Sokol ka? Sukol, nganum day? Aw, bilare pag-eres ana. May buntag pa, der. May buntag ba doon na? Nanglaba ka? Naglabataon ko kay aron na ako'y masuot pagkaugma. Mga sinina mo na tanan pa, der. Oo, mga sinina ko lang gini akong ipanglaban. Time sa. Kana, sa na siya. Brama nagpanti. Ha? Oh, napag mga sinina nga pang babayo, ha? Sa nagdawat ka naglabada ron, padre? Ay, Nay, ano ang kaganahin mo kaon? Injury ko gulit. Injury? Ano man di ka? Kitang ko ngipon. ay, I'm warning you. Umabot na akong papa within 1 hour. Wa man tay gibuhat nga dautan. Mao lagi. Kung na kay plano, nagdali na. ay, Niliban ako ni mo na, bisag tiguan ka na, unya, daghan ka nag-anak, huwag yapon mo sapyot imong lubot, huwag dulang yapon. Alag sabag gulit. Mga pitaka na. ay, Nahalatiban, pagpalit itong tuba. Kwarta tayo, be. Naunsa ka ba yatiban? Pagtuon og palit og tuba, ano way kwarta-kwarta? O, tay. Ateng, ninanggalon sa tuba. Oh, huwag mo lagi na tuba. Gamita imong utak, tay. Pagtunog yun, mga way tuba-tuba. ay, Pre, luuya sa gikasal kahapon ay. Ano di kasal kahapon? Ay, kadto gud nga to silingan nga si Lourdes o si Berting. Aw, di ay no? Sayang jud kayo pre, special pa naman. Aw, basig wa sila mga betar pre, maong walay mga bisita. Nang imbitar man gud pre. Unya, nga nang wa man sila bisita. Ang titulo man gud kuno sa imbitasyon mo ay nakaangin. Nga naman di ay, unsa man di ay ang nakabutang dito? Ang ila man gud mga apelyido. Unya, unsa may naana? Kabahog man gud ang apelyido sa laki. Unya, parisan sa iyang asawa nga ilok, aw agresulta, kabahog ilok. ay,